Wait, that looks so very Grabe, interesting. boy. Interesting. Yeah. Bag ba? Oh, Salmon. Hindi na salmon. season. It's salmon. Teriyaki. Salmon. Tore. For Lenten season. So, wala na siyang meat. Walay meat. Wala siyang meat Salmon for lang Lenten yan. season. Salmon and Salmon. veggies. Salmon. Na siya salmon. Sa man tinuod, ani. So na ay kuan. Wala siya ka ng baboy, ana. Oh. Tofu. diba? Tofu man yun. Tofu. Salmon na gani siya. Oh, Dahil naisabaw. ulo. Taka ni ang salmon. Wow, tara. Ano siyang salmon. Ah. Ers. Perfect. Ers. Dobi? Bantay lagi ng mga Ano karon, yun? be. Saan siya ma? Di ba yung ligaw anang? Oh, This yeah. is What's that? Sige. Wait. Pakibasa sa menu, versikulo 2, versikulo 3. beef soborodon. Beef soborodon. Beef soporodon. Ana man kay Japan man. So tama gid ka, Brad nga. Munang gitawag sa Ugniko yata. Kay puro beef. Yan. Ta for Lenten season, morning lami kaayo. Bawal man ang karne sa Lenten season. So isda, salmon, ladies and gentlemen. Oh, So Salmon dili mo ka serve og pork diri, sir. salmon, teriyaki, Dili. tori. Ano ra man dayo? Beef ra beef gyud ra. bongga. Salmon, teriyaki, tori. Tapos kani ang tofu. Kasi nigang Namin na. di ka mo to. Hindi ko mo to. Dere. I-forward siya dito. Mga ilang ko gamay. May kung isa pa kabul. Di na lang. Kaya na namin. Kaya sa kabul para matilawan nato ning di bol para ako ni kaya lang di ako muhigop. Buratan nag-lips to lips. Ana. Basta family. Lamig yan. Hey, datot ba? Try mo ano yun? Lamig ka na siya, promise. Unsa man ni? Anang Spicy something sa kwan. muna isagol. Sagod mo sa ramen. Pwede Okay. Pwede sa any soup. Ano? Lamig ka na daw. Ma-change ang lasa basta mabutangan ninyo. Sige daw, be. Sa ramen lang ako nakatry. Pero ako try sa uban. Kuani tagay si kuan. Dasa, before ka butang. Tilawis ang ramen nga wala na. Then ay ka mabutangan. Tignan ko ani kini mga demo ang inunon parat. Sige daw butangi daw ning ako sa kani butangi. No, lang gina, dagan kin. Dagan na katong yata, butang? Gamay lang. Ana. Ana. Ana sa tanaw sa nato ang kuan. Let's mix. Wow, teka muna. Atong igupon. Malay ang lasa. ASMR. Tanawa. Singot na singot. Actually. No. Anak kablo kasi nato kinsa nato ana. Ah. Si Sir Doy. Sa Sir Doy mismo. Sir Doy mas nato ana. Ay, sarap nga halang. Okay lang, di ko siya lang man. Perfect. Yummy. Now, is it healthy ba nga ang imong loved one or ang imuhang kulang na bitaw nino mangyanit na ako'y big diri ba para mo kailangan ba yun nga magpili ka sa career path nga imong gusto pilion kung sa imong family? Yes. Kailangan naging nga na. According to rar. Sige, pabrita. Na yung mga according to. Sige nga. According to the family code of Huh? the Philippines, rar. As inay ko na kanang mura o kanang law? Nailo. Ba? Sige daw. In Article 68 of the Family Code, it Oh. says that one is siya ang mutual obligations of the husband and wife to live together, to observe love, respect, and fidelity, and to render help and support. So, sa pinakauna pa lang, to live together. Okay, so mag-uban yun. Mag-uban gyud. Okay. Sa Bible, would be sa Ecclesiastes chapter 4. Tanawa na. Gipambuklara na taglibro karon. Gipambuklara na taglibro karon. I-read. I think it's found in verse 11 that 2 is better than 1. Okay. So, kanang mas maayo gyud nga mag-uban gyud ang husband and wife for their love. Pagano pa mo flourish ang ilang love bitaw. Kay unsaon man na nga pag-grow ang union kung kamo duha nagtibulaag. Mo gyud na yung gingon nga live together. Na may uban nga maka-choose gyud tungod sa financial situation sa ilang family. Which is mo'y kasagara, pinakarason. Yeah. Ang financial.
wala man na siya problema. Pero, Oo. ang pangutana, if imo bang ma-exercise ang fidelity? Saon man ano? Kay ang uban na yung mga tao gyud nga diligid nila diligid sila kaantos nga diligid sila kailahang love language is physical touch. So mangita gid sila kakado. Yeah, Mangita gid sila yeah. gingana. So kung ikaw kabalo ka like ingon pa ni Cons Bernie nga kung dool gani nakasala siya pero saan na lang ka akong layo. Pero may na lang gani kay wag nilayo. Na yung uban gyud nga kamo man gyud nakabalo gyud sa inyong sa inyong self tungkol sa inyong batasan kung malayo mo sa inyong family. Ay, siguro po sa kuha daw ka ng basin tungkol po sa kung passionate po kayo ng tao ba kung nga ma-achieve ni kani before ko mag 30 dapat makakuha na ko inani nga kuan na ko yan nga balay maabot na ko inani nga Mo kuan to ka ng Wala na ba? nakakuan ko sa interview ni Derek Ramsey na Mary when you reach 40 or after 40 na kay at least imo nang nabuhat tanan. Oo, Dili ano. kay buhaton pa nimo nga minyo na mo nana kay family mas limited gyud mas set aside gyud nimo ang imuhang wants ang imuhang mga dreams Yeah. compared sa pag-take care sa family. I saw that interview ni very practical to be honest. Mugi kung imong tanaw mugi sakto. Pero kabalo ka sa pobre pod nga mga lisod po pinaka itong mga lisod yung kayo. Kabalo ba ka nga tungod sa kalisod labi na sa mga kabukiran, ginapos na nila ilang mga anak nga magminyo para maibtan sila og burden nga gamay na lang nga ba kung pakaunon. Tanay mentality ang mga kabos kayo nga nasa kabukiran nga mo nang magminyo ko kay para mo angat ko sa kahirapan. Tao, ang problema ba usahay ni samot na ginoon ka kalisod pero mo'y ka sa kana mentality tungod giway makaon sa kalisod magminyo na lang labi naay medyo butaga naka sa bukid tanay murag engineer nakaadto dito bahala pag apiki nagdagway but pag mo action siya og sulod dito mo invite siya dito nga tapos manguyab siya feeling niya kini mo na gini makaangat sa akong kahirapan so dili then mo pakasal ko og sayo dili katong ka Derek di siya applicable sa tanan. Dili applicable sa tanan. Yeah. Kung dili kung doon mo nga dili mo mabuhi kung magnaala ka diri sa Pilipinas or mag-uban mo, imong yung isugon nimong kaugalingon nga pag abot nimo sa gawas dili pud mabungkag imuhang family diri sa Philippines. Yeah, because tanaw ani magunaw. I don't know if maabot ba na ko maabtan karon kung wala po ko sayo na minyo. Kay maybe kung wala sa kay kung wala sa ko sayo na minyo, wala ko sayo na kaanak, maybe naglagataw ko dugay kay ko nag-push akong career kay sometimes manggod tungod kay wa kay responsibilidad nagsalig pa kasi mong mama sa bugas tubig na pa kay mapuy-an so ang tendency okay ra ka nga way sweldo kay muuli ko nagyapoy bugas sa balay Makakaon gyapon ko. makakaon gyapon ko but that time early 20s me nana ko'y anak nangutang na ko diretso sa M-Core o mga TV mga anak so nana ko'y bills Nga na po si daddy. di ba oh my god so di na ko pwede magbarbar. But most in fairness to me, na yung mga ginabuhaton ang mga teenager or ang mga kalakihan during early 20s nga ni-skip na ko. Wala na ko ng kung nakita ninyo, wag ko yung mga post nga gainom o mga bar. Mo ba? Wala mo yung nakita nga. Wine na lang, wine. Kanang mag-overnight sa mga pad, mga boarding house, sa diya mag-inom-inom. Ta-chill kayo, nasa parking lot. Ano ba? Wala ba'y ni-skip na ko na ba'y? At the early 20s pala na ako, wala nagapangitan na kung saon ako og asa ko makapalit og bugas o gatas para sa akong anak na lisod man kayo ang kahintang. Which is tama mo, di. Tama yung gingon nga, more dili applicable so to sa tanan ang istorya ni Derek kay maybe na kayo si Derek artista man siya naman siya kwartadaan naman siya kwarta. Pero kita, sus Ginoo ko, ako lagi kung wako sayo ba na ano, na minyo or something, sus di siguro na ko ni maabot ni. Si Papa galing nasuyak isa ko nga at the age of 20 pa ko nakasakyanan ako. Sila Papa pila pa edad daya pa sila nakasakyanan. Ana ba? So kung wala ko sayo nga nagkumbati, so di na ko ni ma-achieve. Dili na ko ni makuha kung senanaw karon bray nga na. Pero mo lagi let's go back to the financial reasons. O sige, okay may sa akong wife, mag-uban mi. Pero lisod kay ko makita kay di na ko matagaan og hayag nga kaugmaon ng akong anak kong pamilya. So that's why
mag-decide na po din ko nga mato na lang gyud ko sa abroad kay mas dako ang kita or kwarta dito. Ingana ba? Ako, maybe para sa kuha, abroad pero nay plans. May plans. Kana bitong mo abroad ko pero nana ko target daan nga maningkamot ko nga madala na ko ko pamilya. Kana ingana. Or maningkamot ko partial lang ni or kanang temporary lang ni kay Pangtigom lang. Pangtigom lang kay Oo. mobalik Balik gyapon gyud. ko. Yeah, Kana may kana dapat. Yeah. Dili kay basta lang kay mo abroad lang ka. Murag nakuratan na din pag-abot dito. Pag-abot dito di na din ka nalingaw lang ka. Di lagi na mo balik. Natingala ka ang imong motorela nahimo ng multicab, ang inyong sari-sari store nahimo ng tindahan. Pero ang problema ang inyong duha ka anak nahimo ng upat. Mao lang. Tingala Dili ka na mo ka ni uli. Dili na ni mao. Wala na mao. I think nga na I would say ikaw Sam for example be. Ikaw to imong boyfriend. X. Ay ang ex nimo. Tapos ibutang nato you guys love each other pero kulang man gyud. Kay gusto niya every week na bagong sapatos. Huy. Kay burdi gyud sa kali-up og sakto basta pangit na ang sapatos. Pero na-offer karon sa abroad nga better. Mas dako og sweldo. Would you grab it or magduwa-duwa ka kay naway mabiyaan na nga akong kuan. Kalibin. Actually, before mo na siya kung sayop ay. Kana bitang dagan kay opportunities pero imo mong ginahuna-huna ang inyong relationship ba? Which is yes, before. So mo to mag-decline na Unsa ako. nga like nga mga responsibilities nga wala nimo I mean Opportunities. opportunity nga wala nimo gikuha. Ingana, mag-abroad. Okay. Tapos Before. pero hadlok ka kay Oo. usa sa imong decision dili ka kay tungod kay naa siya. Naa siya. Pagkaroon Kanang yun ang una ginako among wala So ko para sa imo gini nga podcast Sam. Actually, hi! So mo to siya. Naay medyo kuan, nasayangan lang ko sa panahon kumbaga. Pero after na. After na. Tungod kay nagbulag After mo. na, oo. So dapat gyud kung gusto gyud kag successful career and love life, dapat set ka og priorities. Kay kanang dili man good sa tanang butang kaya kung kanang bitong istorya nila nga nang nakaya man gani iniyag balance gani tanan na lahi-lahi man tag situation. tinuod. Oh, good ba? Lahi-lahi man sa tag tao. Wala pa to, lahi po tong kuan no, lahi po tong tao nga. Dili lang ka kuan sa imong uyab, ikaw pa ginanahimong breadwinner sa imong family nga sa imo pud kasalig no. So lahi-lahi tag situation. Pero wala pag ni risk Sam nga mula ko kanang bahala og unsay may tabo sa amo sa among Wala. relationship. Mao na ako sa una. Talawan kay ko mag-risk. Okay. So love wins. Love wins. So ang ending dukot. Yagid sa priorities kung dili na magkauyon. Yes. No matter how hard you strive for your family or for yourself, dili gid na siya di gid mo flourish. Wala isa na nga mo flourish kung mabungkag ang priorities. Pero dili man po na may imong grounds of annulment no nga minsan. Magbulag na Miki, dili niya gusto ang akong trabaho. Dili dili. niya gusto mag-abroad ko. Against siya. Wala dili sa na Dili. may imong ano no. Dili. So, Ito kailangan gyud mong support kay. Dapat kamon duwa dapat. Na mo ganing naay ka ng mutual love, Gusto mutual mo respect. kayo nga ikaw gusto nakay gusto i-achieve kanilang para sa abroad. Pero naabot ba yay ka ng article diri same pod sa diri pod gyapon sa family code wala na ko nakuan ko kung unsa exact nga article kung dili magkauyon ang ay dapat ang husband ang mag-decide for the family. oh, really? Husband husband. Kung dili mo uyon, kung dili mo mag-uyon, example na amoy ka nang gusto mahitabo, it is the husband gyud nga mag-decide. It is Bago the ba husband. na sa kuan? Nana sa family ko. Now I know. Now I know. Now I know. Pues. Alam mo ani. Para sa ako man god, kailangan gyud na siya mag-uban. Kaya nga nung gusto maka nga career, because at the end of the day, gusto nimo na ma-achieve nga career, gusto nimo na nga kuha na career is para Para sa maka-provide ka sa imong pamilya, para na sa inyong duha. If the relationship is parang dili na siya part sa imong, like for example, muna kung gusto nga pilion nga career nga path, taburag siya, ang imong partner, murag okay ra wala siya, there's something wrong with the relationship. Burag anong di naman siya part sa imuhang mga damgo. Kailangan muna kung damgo, dapat part ni siya or siya ang reason
why I'm doing this, nganong nag-risk ko, because part dapat ang akong partner, or kung wala pa kay partner, part na ang imong family, because sila man ang reason anong gikuha nimo na. Again, so kung ang dating murag pwede ra day wala sila aning akong desisyon, okay ra day ko mapadayon ra ko ani, then I think ang problema da is ang inyong relationship sa imong partner or sa imong family. Dapat naagi agreement. Gusto na lang ko i-qualify. Ang atong husband ang mag-decide is sa property relations to ha. Kung naay disagreement, kung dili mo sugot ang wife, pwede ni ikuan sa wife sa court. Pero kato siya ang giingon sa property relations lang to siya. Oh, see? Pero kanang inyuhang pag-iguban, sa inyuhang pag-support sa each other, sa work, sa career, dapat gyud naagyoy ka ng understanding gyud. Perfect. Perfectly Kasi said. gani ka ng example sa religion, naa sa civil code na pwede mag-file og legal separation ang spouse nga kana bitong murag gusto gid siya nga daluon siya ani nga religion murag ginakuan Ipabalinta ka. Ginapugos, nga ka nang ginapugos na Ginapugos. tapos mentally stressed na. So dili po na pwede na grounds for legal separation. Legal separation. But when you are legal separated, you cannot marry again. Kay kuan naman na siya. Legal separation naman na siya nga decree. Lahi ang annulment or Lahi po tong annulment. declaration of nullity of marriage. Wow. Pero na ako i-share sa inyo ha, kaning walay na-absent ang mutual obligation, marital obligation sa husband and wife. Wala naka-perform si husband. Dili maka-perform si husband. Nahimo to siya og ganang ground for declaration of nullity. Pao, paminaw pa, wag isingit, ganyan nga topic pa. Gusto nyo tanan ako i-end ang topic, pero hindi yung gisa na dili. Ako din na-isulti dapat. Ako lang i-share ha. Ako i-share ha. Interesting ini siya nga it's a kuan ni siya ang title sa case kay Chiming Choi. Inyo na siyang kuan niyo i-search na lang na. Dili siya maka-perform so ang wife syempre kinahanglan og Yeah, ana tama. appeal na siya ang sexual intercourse. Sa kung saan dili magyud mo tindog. Ang sa lalaki. Tama. Nakakuan ko naka. Kaya nga ang iyahang notch, ang size na kay murag Wait, atong klaron. Wala naka-perform, dili siya gusto makipag, but tungod sa iyang hinagiban, lugar ang problema. doon siyang hinagitan. kuan ba? So, gikuanan siya. Masamot na ko nakulbaan ay noon. Masking ka nang dili yang kabubuton natural lang something. Oo. Kuan Masking gyapon. Huwag ka lang pasabot, kibali, willing ang bana, pero daw kay pinilo mang gyud. Mineral na noon, marital obligation. Ana mo gilang asawa siya, pagtunin mo sa ako diri kabinet, tagal na ko ni pinilo. Ana mo gyud. So, Okay. boto ka lang, at the end, nakuha gid sila, na-annul gid sila. Pero klase man ang pagpasuka sa iring. Lagi. Kaya na-find out to later on sa case nga bayot siya. Dili mo tindog iyaha sa babae. So Elvis di ay. Aso mo, Ang iyahang notch kay giingon gito sa giingon gito sa decision sa court nga same lang kadako sa sili. Ay, basig dili sa- basig atsal pod. Di ay. Labuyo po na siya. Gitry gito giingon gito Bisaya sa nga court. sili. Ay, sabi. Giingon gito sila Hindi sa ko man court. na-imagine man, Kanang oy. red nga chili, kanang gamay. Alam mo, Kasi mga alakart, kinang sa alakart. Alam mo- landmark case na siya. alam mo, in fairness na nga story, ako lang yung own analysis. Actually, dili man ang sa kagamay, bay. It's ang iyang pagkagay. Lagi, tama. Oo, Yeah. kay kung lalaki gina siya, pwede mo siya mangita og mga ways nga Inod. to satisfy the partner. Correct. Pero kung Mga siya guys mismo, nga ron. na-timingan lang po yun, nga gamay pa, tapos dili pag siya ganahan, grabe na yung Kaya kamana. ang Correct. court manggod kita as a kanang conservative tang nga country, ginatry gyud og protect sa tuang family mo bitang wala tay divorce. Ginatry gyud og protect sa government ang family, ang union of kanang husband and wife nga na. So dili gyud kana mo nang mingon sila nga lisod kayo ang annulment or declaration of nullity diri sa Philippines kay sukdon gyud tanan. Gitry na gyud ninyo nga nagkuan. Mo galing. Muna apil ang Ni- nuts gisukod yun siya tanan. Day. Wala gi Yun, kwan oh. Muna na ibawaan, day. Muna na ibawaan nga kuan. So I think dili ang sa size. Dili sa size, kuhaan is dili ang sa iyang size. pagkagay. Psychological incapacity. Okay. Tungod Now, you niya know. na Siya ang kay grounds. tungod kay ang mga notes na may topic, Oo. delikado na mura Delikado personalan na kayo. oo.
Dagan salamat sa atong lami kay nga food. It's Authentic. authentic na Japan ramen. And sila yung pinakabago karon para sa Lenten season. Salmon teriyaki tore. Very yummy. Nan. Na, ano, yan, no? Yummers kaayo. Yummers kayo. And dagan salamat. Please paki-follow or paki-join sa among grupo. Bitok-bitok podcast listeners na dito. Ay, Cons, nakita nga mga bags. So na ko nakita nga mga Racini bags usa sa atong mga partners. Manghatag ta sa atong mga listeners. Neto. So ato mo sa group dito ta mag-check ka dito. Okay? So coming na po na among shirt para sa inyo. Tanang pasalamat sa inyong suporta. Yeah. And dagang salamat again sa Nico Yata Ramen. Ang katong sa ubos Nico. manggod to, moto ang kuan. Lusa to nga Rocky Yata. Rocky Yata. Same lang, diri sister sa taas company. kay Beefman muning Nico Nico Yata. Yata Ramen diri sa Uptown. Alright? Kaya salamat. Magpadayon sa mig pagkaon kay di pa man kami makakumbati nga nagkaon. Correct. Kaya salamat. Kauman pagyapon si Juanito, si Sampay na, si Attorney Drew and Consiel Bernie. Kaya salamat. Ingat mo tanan. Bye. Bye. Bye.